Straight to the point. Now, ato tagag pagtagad mahigala kay Israel o ang US mi-intensify pa sa ila mga higalang pagbombardiyo didto sa nasod sa Iran. In fact, labing dako nga oil storage facility sa Iran ni Ulbo human na igo sa airstrike sa ikasiyam na nga adlaw nga tensyon didto sa maong nasod. Ato ipakita tong kuan gamay kasamang Gerald Beck to na video dito nga purbida. Gi bombardiyo mga higala kani sus gabiha mga sukitig paminaw nga kuan no? Massive fire mga kagalaan didto sa ilang oil depot. Sa may northern na Tiran, Di ba tama kuan ani sa mita kung ato ipabati nilay o di lang nato ipabati dai ken unsa may maayo ka. Di lang nato ipabati ang sounds no. Ato lang kunon unsa may maayo. Kay kung panalitan kung palitan na video guni nga nakuha nila sa pawan tanan sa no gabihang pagka murag impierno mga sukitig paminaw Kano gabiha murag impierno mga higala gumikan sa kwan. Di man ka nag-oil depot nila mo inaigo sa bomba mga higala sa Israel. So pa gabiha mga higala. Labaw pa og sunog na kwan yun. Kay gasolina guna mga kagalaan, no? Di ulbo mga sukitig paminaw. No, unya dayon ang atong latest karon mga higala sa padayon nga bombardiyo pag-intensify sa Israel o sa US, niabot na 1,332 people ang namatay dito sa Iran. 300 people mahigala sa Israel o dunay pila ka dosina ang namatay mahigala sa mga Israel more or less. Onya uban pa mahigala nga mga lugar. Now, ang karon atong isgutanan tungod kay pagkamatay ni Ayatollah Ali Khamenei, gipulihan sa ni Ayatollah Arafah. Namatay si Ali Khamenei, namatay po ng puli. Karon mahigala ang anak ni Ayatollah Ali Khamenei nga mao si Mojtaba Khamenei o ba ni day? Sa pag-pronounce ning ilang mga ngan o apelyido. Mao ini puli mga sukitig paminaw. So kung mupuli ni medyo malanat-lanat paninggira ining kalakiha kay wa may new regime og butang ta parihag dugo ni Ayatollah Ali Khamenei kay iya maning anak. Bahalag mga hurot, bahala og kuan ang garbog naa dugay pa nimo surrender. Kay ang Amerika karon mahigala miingon man si US President Donald Trump nga unconditional surrender. Sa ato pa mo surrender mo way kondisyon daghan. Surrender. Way daghang langan-langan. Niingon ang Iran nga di gyud kuno sila mo surrender. Human si Trump miingon nga unconditional surrender. Straight to the point. So malangan gyud hangtod mga hurot ni mahigalang kuan ani murag hutdanay parinti gyud ilang kalaki. Na ato ning hatagag pagtagad mahigala kung malangan pa ni diha nang laay ron kay ang epekto manggod sa gira mo niya tong giingon nga mangandam tang Pilipinas tungod kay ang gubat nga gibudget ni Trump is only 4 to 5 months. Karon mura gipadak-an man higala nga 4 to 6 months day. Unya, kung malangan ning gira nga ato magong ang atong panagan-an ba manimba ko tag malangan ang gubat sa mabitaw ining sa Ukraine mga kaigalaan og Russia nagtuo man tag mahuman dayon dakin hangtod ron ni sukol man Ukraine. Wa pa mahuman. Ni sukol ang Ukraine kay ang Ukraine ang nagsupport gud ana mahigalag mga armas ang US. So amigo ni si Trump mahigalag si Vladimir Putin ang presidente mahigala sa Russia og si Trump kunuhay iya pa ganin invitar mga higala dito sa US didto pa mahigala si Putin. Okay lang istorya. Gipaluparan pa ito niya B2 bomber mga higala pagbisita ang Putin dito. Gangad-hangad in towns Putin mga sukit di paminaw pero ingos Putin nga sa sunod. Kami na po yung imbitar ni mo Trump adto na po sa Moscow. Basi po paluparan po Trump dito mahigala og mga fighter jet sa Russia. Nya karon ang Iran mga kagalaan na matud-an nila nga kining uban nga mga armaments nga gigamit mahigala sa Iran gikan mga higala sa Russia ang uban gikan China dayken. So mo nang kini mga tawhana in geopolitics, inig atubang murag mga okay lang, istorya may galas, smile lang, kapi-kapi ana, pero iyahay may gala dunay mga lihok nga lahi pod. Kay si Trump mahigalag sa Putin o mag-istorya, okay lang. Pero dito, si Putin mo nag-support mahigala sa Iran. Kanang uban nga mga armas gipagamit day nakita man sa signature nga unsa man mga bombahan nga gikan man sa Russia. Pero kanapong Ukraine, mag-istorya po mahigala si Trump o si Vladimir Putin nga nagubat po mahigala ang padayong gira sa Russia o sa Ukraine. Maayong pag-istorya pero ang mga armas po nga gipagamit sa Ukraine sa US. So medyo
Bawas-bawas na ni mahigala wala lang yung direct participation kinanagana pod ang China ug ang Russia. Now na nagana sab sila mahigala delikado mo escalate ang gira into World War III simba kulang palayo in taon. Kumulaban mahigala ning China ug Russia pero sa pagkaron daw wala ay pagpakita paglaban kinanagana po sila mahigala sa Amerika kay ang US mga kagalaan sa 5 countries nga permanent members sa UN Security Council ang US mahigala US, China, Russia, UK o France, duha ka buok ana nga magkasnabot yun ang China mga kaigalag Russia, pero kining US dunay support nga nakuha sila sa UK o sa France. Mo ni mga gamhanan nga mga kanasuran mga higala. So tulo daan, no? Wa pay labot to mga higalang mga support mga higala sama ining Israel ug uban pang mga kanasuran. Sa gilan ni Pilipinas kay di naman ni kuitahon ni atong support. Kunuhay mahigalag mo padatag sundalo, mahimo pwede pug iasahin na lang sa kusina ning ato mga sundalo. Aba kay tiglutog munggos ito kasamang kay na madara. So mo na akong giingon ron, kay ang anak ba ni Ayatollah Ali Khamenei, mauman mga higalay sunod nga leader, delikadong malangan pa ang gubat. Kay miingon man ang Iran, di mi mo surrender. Sumalagmit bisan pag madihado sila sa gira, mupadayon sila mga higala. Ha? Ngani karon na matud-an nga medyo ni kibra na ang ila mga kagalaang mga armas dito ni kibra na, pero padayon sila muna kitang Pilipinas. Wa tay labot dito pero ang effect nato grabe man. Ang ato mga OFWs na mauli asa man tagtrabaho para nila. Unya ang ato mahigalang kita mismo sa Pilipinas, ang gasolina ni mahal, sus karong gas karon perti mahala, di pay bugas 10 pesos sa matag kilo ang tubo. Wa pa gani mahigala ang pag-epekto gid as gira. Sumuni to pagandaman. Pero unsa bang hitabo ang mga sukitig paminaw nga atong presidente nga si BBM? Sa dang gipangutana mo may clarix ang tubag mga sukitig paminaw, ha? Medyo ay clarix paminaw na gud nato ben, gamay lang nga gipangutana sa reporter mahigala sa GMA. Mao ni sige. Pwede ba nito ning kuandong? Paminaw ta kuno ang sugod gyud pangutana sa reporter daw. Because there will be Ay sa gamay dong. Ay isugod na kuno kanay. Sige. Karon may buon to unsay pangutana. Okay. Go ahead. President, with the expected oil price hikes in the coming weeks and disruption in the global supply chain, I think it's also a fair assumption na tataas din po ang presyo ng ibang mga consumer goods. Are there certain goods that we are bracing for, and what interventions are in place? well, it all depends on how long this lasts. Kasi kung matagal ito, doon mararamdaman. It takes a little while for these price shocks to go through the system bago maramdaman yung daily consumers na maramdaman nila sa presyo ng mga iba't ibang produkto. But because there will be, siyempre magkakaroon ng effect yan pero yung mga halimbawa, the only place where the transport has been disrupted is really in that area. So even if you think about it, yung mga barko na parating na rito papunta mag-deliver ng mga goods, they are still traveling towards here. So that's why I'm saying it will take time for any of the effects of the oil price shocks to work through the system. And of course, the prayer that we have is that before they work their way through the system, matapos na ito. So that hindi na masyadong maramdaman. Asya hagamay lang. Hagamay lang names kinini ang Rald atong ibalik hagamay. Ang pangutana magwa kay maigo ning iyang tubag. Sagdila na yung prayer mahigala kanang prayer kitang tanan na prayer magita nga human og tagdali ning gira. Ang iya mahigala nga magampo ta nga mahuman ang gira nga di pa maka-apektor ning tanan magpray gitan tanan ana. Pero mangandam kita mga kagalaan labi na karon kay ang nipuli ni Ayatollah Ali Khamenei ang iyang anak. So ang putpasabot ini dunay continuation of leadership dai ang ilang principles mag-continue ni. Di ba parehong taba nga lang lahi gyud ba? Nga mingon o sige kana na ang lahi nga leader, lahi ang kuan pamaagi na mo. Karon og ang anak
So doon ay succession mga higala nga ang dugo pareha ra delikado og pareha pod mahigala ginadaan niining Ayatollah Ali Khamenei. So man magbantay ta mangandam ta kay basin udugay pa ni mahuman ang gira mangandam ta. Unsa ba siya mga kagilaan nga ang pangutana layo lahi namang tubag. Medyo layo na tubag. Ginoo ko mga sukid tig pamin. Bebe, ato balikon. Unsay pangutana ining reporter mahigalas GMA, ha? Atong balikon mga kagalan. Pangutana do, sugod pangutana dong. Unsay pangutana? O doon na ba intervention ang government? Unsay pangandam sa government? Ang tubag medyo lahi gyud. Bebe, ato pinawbalik Mr. ko. President, with the expected oil price Sige. Kana. expected oil price hikes in the coming weeks and disruption in the global supply chain, I think it's also a fair assumption na tataas din po ang presyo ng ibang mga consumer goods. Are there certain goods that we are bracing for, and what interventions are in place? Well, it all depends on how long this lasts. Kasi kung matagal ito, doon mararamdaman. It takes a little while for these price shocks to go through the system bago maramdaman yung daily consumers na maramdaman nila sa presyo ng mga iba't ibang produkto. But because there will be, siyempre magkakaroon ng effect yan pero yung mga halimbawa, the only place where the transport has been disrupted is really in that area. So even if you think about it, yung mga barko na parating na rito papunta mag-deliver ng mga goods, they are still traveling towards here. So that's why I'm saying it will take time for any of the effects of the oil price shocks to work through the system. And of course, the prayer that we have is that before they work their way through the system, matapos na ito. So that hindi na masyadong maramdaman. Tempa ha nga sa before mo work sa system, wa naman ni saka naman. Wa na ramdam na sa katauhan. Tabugas ay 10 pesos na ang isaka dayon, dapay gasolina ni saka na. Ang iya kay wa pa man kay ang barko padong pa niya ang kanang nagkanga man na sa BBA mga sukit tig paminaw. Ako di ko mong komentaryo kanga nga unsa, no? Pero og ngano nga kuan mo na iya sultian ngano ka ha, no? Bidi lang ko mo kuan ang napita, pero ako ba nga say pangandam sa gobyerno. Di na lang ko ning uban kay kanigo uban magkanga sa BBA mingon sa to lagi mo na hinungdan lagi na, no? Di lang ko maapil ana. Mga ako lang mga unsa lagi pangandam sa government. Unsay intervention kay musaka ni ang pangutana sa taga GMA nga reporter nga ang mutaas po ang presyo sa mga consumer goods. Unsa may intervention sa government? Ha? Kay mismo gani mahigala si Erwin Gukong day, ang presidente des Carbon, nga itong ipangutanan sa lahi man ron, wa may ingon nga movement nga sa una mahigalang panahon pa sa tumilabay nga mga presidente o dunay kisaw sa Middle East, dunay kisaw sa bang kanasuran nga medyo makaapiktan na to, automatic man nga mo mando mang president. Ang kuan ha, ang mga presyo ha, ang price control siguro DTI, DA, kana ha, gika na manghigala sa presidente sa Carbon sa atong interview, dili na gika na to. Gika na dito nga, karon na nabantayan na wa may lihok. Ano, sa may nahitabo ani ron? Wa kalihok ang gobyerno, lahi ang gikabisihan sa gobyerno. Kabisag nagkagubot ng to, gira na ito mga higala, di ani dakong problema, impeachment lang gihapoy gikabisihan. Kana mga pangutana ba lang? No, so ako di ko mo apil ani nga nagkanga sa BBA mo resulta na lagi ni ana dilang ko ana. Ang ako ba unsa lagi pangandam sa gobyerno? Nalayo raman kay tubag mga sukit mura man sa kadji sa tubag day. Bebe ato balikan to ka names be kanang Rald. Gamay lang Rald ang pangutana Rald be. Ano ang pangutana klaro kay pangutana? Sige. Rewind. Expected oil price hikes in the coming weeks and disruption in the global supply chain. I think it's also a fair assumption na tataas din po ang presyo ng ibang mga consumer goods. Are there certain goods that we are bracing for, and what interventions are in place? Well, it all depends on Tubag. how long this lasts.
Kasi kung matagal ito, doon mararamdaman. It takes a little while for this price shock. Ralde po, doon ko na maramdaman. Kung matagal pa, doon maramdaman. Ramdam na lagi ron, ramdam na. Sige lang, matagal-tagalan. Pag sa tagal-tagalan nga na naman. Ha? Sige, balik-balik gamay Ralbe. Gamay Ral ang ang pangutana be gamay be. Nya editso na to ang pangutana niya tubag. Medyo wa kaigo sa pangutana ang tubag. Ang question na asa ang question na asa uslob ang tubag padong sa Middle East. Ato paminaw be. Sige In balik. the coming weeks and disruption in the global supply chain, I think it's also a fair assumption na tataas din po ang presyo ng ibang mga consumer goods. Are there certain goods that we are bracing for, and what interventions are in place? Well, it all depends on how long this lasts. Kasi kung matagal ito, doon mararamdaman. It takes a little while for these price shocks to go through the system bago maramdaman yung daily consumers na maramdaman nila sa presyo ng mga iba't ibang produkto. But because there will be, siyempre magkakaroon ng effect yan pero yung mga halimbawa, the only place where the transport has been disrupted is really in that area. So even if you think about it, yung mga barko na parating na rito na papunta mag-deliver ng mga goods, they are still traveling towards here. So that's why I'm saying it will take time for any of the effects of the oil price shocks to work through the system. And of course, the prayer that we have is that before they work their way through the system, matapos na ito. So that Okay. Sa tiwason tala ni unya mahigala kapoy ang kalakihan.